Hi guys, good morning. Padung mi karon guys magpa-dentist. Pero kaupatan na nga session guys kay diri sa Japan kadi man diretso mahuman. Balik ka kay kaupatan ni ka session. O ikaupat lagi, ikaupat sa. Murag last naman siguro ni karon. Unsa mo hapit sa mi diri guys kay mopalit mi og ilimnan nga di makahubog ka. Kay init mangud karon guys. Masig maligo ka kay ni gumagligo kay init singat. Ay, mantinil tag pay. So abot na mi guys, mauni si Jang dental ay. Adto gani ni abot mi 5 minutes before the time. Adto gani kay wa mi na late pag niagi na late ra pa mi 5 minutes inside. Nice ra ba nilang kuan sa sleeper. Okay. Pindoto na siya nya mong gawas ang sleeper. Diba? High tikay siya. Wa inana sa mong bukid. Kira sa mga ito. Sakto ay. Put it back. Go. Hantay. Sa. Okay. Sanjo po na imong tablet ha. Nasa limit guys, 30 minutes only. Akang, time is up. Give it to mama please. Mitay na kido mo jikang wata kara mataas ta ni. Dali na kay ima dai su iko kara. Give it to mama please. Faster. Mama, gula tablet. Makata. Pwede? なんか明日おばあさん家行くよ。 Dali na ba? 朝おばあさんのお家でね、カプセルフラレで持ってきて。 So papa hasta umutsa ka te agiru kara. じゃあ高いおもちゃとね。あと地蔵もくれるって。 Dali, haya ka na. おもちゃ、やったやったね、嬉しい Pag ね。 naniya. ー高いおも Wapa man na nahumanin dyan 30 minutes guys. Na atik-atik ragistorya ba? Pero wapa na nahumanin dyan 30 minutes. Sarang ikuhag advance. Napas 10 minutes. Pero gihatag naman po ni jackets kita ni 朝 papa. おばあさんの Mo na mong nabayran karon guys sa ikaupat na session. Ang una dyan ani guys kay sakit manggod si Jan. Lapad ang uba sa kasakit din. Ang tingag napagaw ko ato. Yan sa abi ko mo na to na hinangdan sa ang tingag na wa mo to napatsik up ko sa ngipon. Inja, ang first na nga experience guys, kay gi-extrehan. Gitanaw kay naman ni si Zay Pasta sa una sa Pilipinas pa ko. Inja natangtang man, motong sa taud-taud man na napatsik up diri. Kay wapan ko katry diri sa Japan. Sa moto, pagsulti na ni Papa, moto ni ato mi sa dentist. Inja, wa na to si Zay katong pasta nga daan sa unan. Ang itom na laman, kay madaot mo siya guys kung di mapastahan, di mapistihan. Di mapastahan mangitom si Jaba kay mukaan ba data masitut brasan pa nato kay hugaw mong gihapon makasad ang hugaw ba sa ato sa gums mo tong madaot ang ngipon. So first guys kay gi-extrehan ko unsa bayad pero naman hinoy insurance kanang insurance guys kay sang 10% papa うん？ wata sino insurance sang 10% other. So 30% ang kuha sa ang insurance guys. Ang experience sa first session kay gi-extrehan, gi-check kung unsa kalawom ang ngipon nga dapat nilang pastahan, gi-check kung asa tama na sila sukod-sukod guys kuya kadto diri. Sa ang second kay walay x-ray. Kuan sila guys diri sa Japan guys kay kanang kada butang nilang pasta ba kay temporary na sila sa first, second, third kay temporary pasta and ang pagka fourth kay medyo gahi-gahi na siya nga pasta pero di ka pwede mo kaunog mga gahi and ang ka fourth kay mao na ni siya final kani siya ay ora guara di ba dira siya mailhan guys ang gipastahan kay pareha ra man color sa ngipon ang gipataod pwede man pud silver and pwede pud white pwede ra pud nga pareha sa color sa imong ngipon ang gikuan nga pareha rag color kay para murag di ra halata ba insa depende man nimo ikaw man mapili pangutan-an man ka sa dentist kung unsa imong gusto. So money fourth guys human na si Jan sa kada Sabado ang session kada alas 10:15 insa karon last na ni insa ang pa-cleaning kay ni ka September pa 16 din 3 times daw to 3 times daw kay di man sila muhuman murag di sila muhuman og kanang kaisa lang kay murag di man mo income siguro mo man siguro rason kay mas mo income siguro sila ba kung pabalik-balik pero nindot man sa noon jud ang ilahang pamaagi kay isukdon jud nila sa kana makaingan jud ka ba nga murag gitarang gani kay pinaka sa hangtod sa pinakailangan baka gi-check nila gisukod nila kung pila dapat ang ibutang
Kanang basta ganahan ra ko sa ilang process, medyo sa katong primero lang medyo murag sakit siya kay nadaot ning soda mo gusto siya sa ilaw, medyo sakit siya pero karon kay wala jud say sakit so far. Nalipay na ko sa result. Medyo hassle lang guys kay pabalik-balik man good minsa kada semana ba pabalik-balik. Karon nga man ba kay murag daghan mig hospitalization nga gasto kay katong nagubo ko nga wa ko tingog nga si papa na kuan mo gud si papa ato. Nahadlot si Zabang ana mo ang tingog pero kung sa Pilipinas pa to guys kay imnan naman tugloy. Imnan na to ka ng mga binisaya nga tambal ba daga sad mi nagasto ato pero naka-insurance man noon pod medyo less. Inja guys, kay bago pa man gitaw dahong pasta day kay bawal pa kumukaon, mapabot daw ko mga 30 minutes. 30 minutes after pwede na daw ko kumukaon. Natag Daiso guys, gibalhin na ang lugar sa Daiso. Sa una kay kuan man ni Big A, karon kay Daiso na. Daiso. Kaya sa tigay. Ashiroy. Mapalit tag electric fan guys, kay init kadto kani ay nasa Daiso. Pero di lang man tag 100. Tag 700 yen. May mga kao diri guys ay. Mga kao ay kay pang summer ba. Black. Asa may nice black or brown. Naupaw ng manit kinayang gitang-tangan og kao. Ita. May diri sa mga duwaan guys. Putit here. Kurira nai? Jai. Alis na daw ni Ja. Ay daghang toys diri guys ay lutuanan ay. Washing machine. Unsa ni vacuum? Nani? Ay, dugay ka decide sa pilion. Di daw siya kaabot. Hitot sa laki ne. Pick one. Only one dayo. So, sakto na mong gipili. Black o white. Kaya daw ng pink. Papawalingaw. Diri po guys kay mga snacks. Cute siya. Cute din yung style oh. Murag sari-sari store. Okay. Bring your basket. Enough na. Enough na. Nag-fall in line si Ja. Bayad ta guys. High-tech nga counter. Kay daki anak. Okay. Ako ngutsuri aru. Money guys ay atong ablihan. Money store guys ay motor og chocolate. You want ice cream? Kanay sa nanak. Nice siya guys ay oh. Nice siya. Di na kakinahanglan mamaypay. Ambi daw ko nun eh, kagisingot daw ko na siya. Sorry, aki yun, no? Mama dyan nagte? Naman isang taan na kang akiyo, pang bata. Kiyo, di ko ba man? Sunod guys, kay natag dili siya. O palit may dilig ice cream. Ice cream naman ang palit dun guys, kay init ka. So, murag nas Pilipinas guys ay. Kay namdom sa kios daw nakaon daw sa Pilipinas. Muna mga ice cream dili guys ay. Diyan kaniya ang ganahan. Kaniya ay. Mga ice cream ay. Nandi, budat sukaw no? May manood sikaw kaya na duha daw isang paliton kay dalhon sa isang bahay ni Mima sa Pilipinas. Ko no? Nagdasag mo rin daw sa Pilipinas sa balay ni Mima. Nagdasag duha ka ice cream. Hindi mo nakaigong duha ka ice cream na. Mura bito sa Pilipinas guys, di ba? I see your face. Tissue. Anak ko ikaw guys. Kuan na ni 220 yen ras Daiso. Pero kung palito ni sa kanang mga laaganan nga lugar kay nananis 1,000 kapit. Nauli nami guys. Morning ice cream ay Häagen-Dazs. Ang saan ni pag-pronounce. Brato ras sa sad kuon. Delicious. Kung sa kuan ni ka ng mga convenience store kay medyo mahal-mahal siya. Let's eat. Nambog na. Lami man gud yung Häagen-Dazs guys. Medyo pricey lang siya pero lami ni siya. Ug mamuli miss ilang takuya mo ni ang hatag sa isang mama gidang ate.
palitan na sila namin. Mura to mong adlaw guys, mura to ang experience sa dentist diri sa Japan. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone! Ang lamig ito.